Subsob og random nga checkpoints gilusad sa Mandaue City karong panahona aron pagdakop sa mga malapason o wa motuman sa mga lagda. Ang live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, gihingusgan kining mga checkpoints ug mga motor stop operations sa kadalanan sa Mandaue aron pagsiguro nga nakatuman gyud sa tanang mga lagda sa trapiko ang mga motorista. Karong Pebrero, mas hingusgan sa mga otoridad ang mga operasyon sa kadalanan. Nagtambayayong ang Highway Patrol Group, LTO ug team alang niini. Pasabot sa Executive Director sa team, gihimo kini aron pagsakop sa mga malapason sa mga lagda. Usa sa katuyuan, pagsusi kung valid o dili ba expired ang registration sa mga sakyanan. Gihimo ang paghingusog sa mga operasyon sugod ni atong Enero ug mas palapdan pa kini karong buwana. Daghan nga areas, simultaneous ang kanang pag-checkpoint ana. So kasagaran gid sa mga boundaries boundaries sa Mandaue City. Ma-impound ang mga sakyanan nga wala o expired ang registration. Lakip na sab katong gimaneho sa mga driver nga walay lisensya. Random hours, magkuan ra na, magdepend ra na sa recommendation sa LTO ug sa HPG. Sila mo'y head office ana. Sa karaan nga Mandaue City Public Market, gi-impound ang ubay-ubay nga mga sakyanan nga nakumpiskar sa Mandaue. Naabta namo si Edgar Tangguan nga miasikaso sa iyang motorsiklo nga na-impound kay wala ma-renew ang rehistro. Nilibo ang iyang nabayran sa LTO registration ug sa team mismo aron maklaim ang iyang motor. Expire jud. Expire, expire. Ah, na-expire. Ngano wala man mo na sir? Ah, way trabaho. Ah, mo wala nimo na Wala process ba? Sa pagpahigayon sa mga checkpoints, matud niya gibati gyud siya og kakuyaw kung posible nga madakpan. Yes lang sa banabana sa labaw sa team moabot kuno sa napo ka mga sakyanan, mga kasagaran ini mga motorsiklo ang ilang madakpan og ma-impound sulod sa usa ka adlaw. Di man sab kuno nga nangandoy ni sila nga daghan ni sila og ma-impound. Apan ang hinaot ni siya nga mumenos ug kung pwede wa gyud unta sila ma-impound, buot pasabot matinumanon na sa mga traffic rules ang mga motorista nga nagsubay sa kadalanan. Lan. Okay, daghang salamat, Nico Serino.